idaan eh. Mama, biya tayo nalapok. Ano hapon? Wala, may isang bugit dito eh. Hait ba to? Kana mo hait. Hi guys, welcome to my vlog. Guys, nagpras lang tayo. Nagpras na lang tani guys, piki naman. Nasa tamo junte. Dugay magaya ko ang gihulat man. Daghaning hulugar mo ba? Daghan eh. Mama may nanapok ka na eh. Usa man na ma? Ito lagi nanapok ka na. Wa man ko tapok ka na eh. Usa dito languan. Di dito tapok sa diyo eh. Ang tagat sa Ingagan ito. mama tapok ka na gapon guys. Kay tanaw niya. Na may mga bata ba nagdadag nga sako. Ambot wan siguro to ni. Minsan ato sako. Bisa say. Wala na guys. Basta tirada guys. Na guys oh. Napoy piglugit. Lugit na siya, lugit. Basig na mo ngani diha sa inyo ha. Ang dami mo serbisyo.